Ang pangutana kung asa daw mabasa sa Biblia nga Disyembre na tao ang ato ang Ginoong Jesucristo. So kini nga pangutana usa ka kataw-anan nga naman tungod sa hinungdan nga pangitaan tagpitsa unya pagkahuman ang ebidensya nga ihatag sa tuwa ang Biblia. So normal gyud sa usa ka tawo nga kung pitsa ang pangitaon dito gyud na sa kalendaryo mangita dili gyud na sa Biblia. Kay kung sa Biblia ka mangita og pitsa, oy, mura og kinahanglan ka magpatan-aw og doktor. So diha sa Biblia ato ang mabasa ang event nga si Kristo nahimong tao or nagpakatao or nahimugso didto sa Bethlehem. So kay ingon tag na tao nahimugso, nahimo siyang subject sa date, sa time og sa year. Og ang kasaysayan nag-ingon nga natawo siya Disyembre 25. Mura bag kuan ba? Mura bag sa iyang pagkamatay. Panangitan nato katong iyahang kamatayon sa tawag ng Biblia, di man jud ka makakita nga naay pitsa na ay date or na ay year ang iyahang pagkamatay, pero ang kasaysayan na mismo niingon nga ang iyahang tawag ining kamatayon is April 3, 33 AD. So pwede nimo to mabasa sa Biblia. So ang point nato dinhi, ang Biblia kay pulong man sa Dios, so ang nalatid sa balaang kasulatan kadtong mga event nga naay kalimbigitan sa Dios ug mismo sa gipamulong sa Dios. So kay ang atong gisgutan dinhi ang petsa man, so ang atong pangitaon kung petsa dito kita mangita sa kalendaryo ug ang kalendaryo nagtug-an o gisuportahan sa kasaysayan nga ang pagkatao, ang petsa sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo Disyembre 25, dili Oktubre, dili Nobyembre, dili January, dili Septembre, kung dili Disyembre 25 siya nahimong tao.